The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Luke chapter 9, verse 23, And the Lord Jesus Christ said to them all, If any man will come after me, let him deny himself, and take up his cross daily and follow me. Psalm 91, verse 9, Because thou hast made the Lord, which is my refuge, even the Most High, thy habitation. Verse 10, There shall no evil befall thee, neither shall any plague come nigh thy dwelling. 2 Thessalonians chapter 2, verses 13 to 15. But we ought to thank God always for you, brothers and sisters, loved by the Lord, because God chose you from the beginning for salvation through sanctification by the Spirit and faith in the truth. He called you to this salvation through our gospel, so that you may possess the glory of our Lord Jesus Christ. Therefore, brothers and sisters, stand firm and hold on to the traditions that we taught you, whether by speech or by letter. 1 Peter 4:10, Just as each one has received a gift, use it to serve one another as good stewards of the varied grace of God. Verse 11, Whoever serves, do so with the strength that God supplies, so that in everything God will be glorified through Jesus Christ. To him belong the glory and the power forever and ever. Amen. Romans 4:1, What then shall we say that Abraham our forefather discovered in this matter? If in fact Abraham was justified by works, he had something to boast about, but not before God. What does the Scripture say? Abraham believed God, and it was credited to him as righteousness. Mark 11:22, Jesus said to them, Have faith in God. Hebrews 11:3, By faith we understand that the worlds were prepared by the Word of God, so that what is seen was not made out of things which are visible. Hebrews 11:32 and 33, And what more shall I say? For time will fail me if I tell of Gideon, Barak, Samson, Jephthah, of David, and Samuel, and the prophets. Through faith they conquered kingdoms, administered justice, gained what was promised, shut the mouths of lions. Malachi 3:6, For I am the Lord, I change not. Hebrews 13:8, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Before we start our Bible study today, kinahanglan ang atong pagsusis itong kaugalingon, kung na pa magkita mga sala diha sa atong kalag, atong kining isugid ngadto sa Dios nga Amahan, aron kita malimpyuhan ug dili kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa 1 John 1:9, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins
and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala, nga wala pa'y kaluwasan sa imong kalag, gikinahanglan nga imong gamiton ang imong free will o sa paghimo nimo sa labing mahinungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 16:31. Busa sa hilo magampo ta agi og pangandam sa tong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father, we thank you once again sa imong pagdala kanamon ni napita karon aron kami magpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat o Dios sa ining grasya nga imo pa kami gipabuhi ang tod ni gihigayuna kini paila ang imong plano sa imong kinabuhi nagalihok pa padayon pa pinagi sa imong grasya. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Ubani kami karon pinagis pagtudlo kanamo sa balahang Espiritu Santo. Salamat ning among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala o kaninyong mga bag-o pa, welcome. O kaninyong mga igsuon diyan ni Kristo. Giabi-abi kamong tanan o ginaot nga magagamit kamo sa inyong panghuna-huna karon sa pagtutok sa atong paghisgutan. Ipadayon na to ang atong paghisgot, pagtuon ini atong tunanan nga giuluhan og the unfailing love of God. Ang gugma sa Dios nga wa gyoy pagkapakyas. Okay? So kita nagatuon pagyod sa mga kinaiya o saon na to pagkasuod, how intimate we can be in our relationship to our Lord Jesus Christ. Ug sa atong pagtuon niini mga puntos, mga doktrina. Okay? So kagahapon naghisgot man tabahin sa kamayinungdanon sa pagtuon sa pulong sa Dios nga ang uban lagi musuway lang sila paminaw, maingon lang sila berato lang kunong suwayan pagpaminaw, although kasagaran kanato diha gyud magsugod og ingon na di ba? Pero ang imuha god bitaw ning isaad mapud ni sa Dios nga kun imo siyang pangitaon, imo siyang makaplagan. Jeremias 29:13. So, okay. Karon, paminaw. Mao kini ang atong gitutukan unsa kaminungdanon sa pagtuon, pagsabot, pagkat-on ug pagtuo sa pulong sa Dios. That's why learning and understanding who and what God is kini nagakinahanglan. This demands positive volition, an active desire to learn about God. Ang imong willingness o ang imong pagdisiplina sa imong kaugalingon to submit to learning the truth. Kay tinuod dili sayon ang disiplina sa imong kaugalingon. That's why we have to mao na gitawag og enforce humility ang atong gikinahanglan karon. Atong di kay pugson kundi enforce atong yung disiplinahon ang atong kaugalingon hangtod nga mahimo na kining naanda na to, it becomes routine. Now kay until we are able to discipline ourselves, until we are kumbinsido na kita ingon nga mga Kristohanon, doon na kay gikinahanglan. Ug ang gikinahanglan nimo mao ang mga espirituhanong mga pagsangkap aron ka magmalampuson og
magmadinaugon sa imong espirituhanon nga pagkinabuhi ingon nga magtotoo. And apart from that, di gyud mahimong tinuod ang Dios sa imong kinabuhi. Ikasubo ko sa pag sulti kanimo niana. Di gyud. Ug mao'y hinungdan nga the only way for you to know and understand who and what God is, mao ang pagbato nimo ug paggamit nimo sa imong kabubuton nga buot gyud kang makakat-on bahin kaniya, gusto gyud kang makaila kaniya. I mean sa Dios. So makita ta dinhi kung unsa ka mahinungdanon gyud sa atong kabubuton, di ba? Mahinungdanon gyud ang atong volition. Kung ikaw sa ka magtutuo niya sa ganagana ra ang imong pagtuon o pagkatos pulong sa Dios, then kabubuton gihapon ang giagad nimo. Ug mo tingmabaw gid ang prinsipyuha nga it's a matter of choice. That is why kining pagtuon og Bible nanginahanglan lagi kini og pagdisiplina sa kaugalingon. Di lagi sa ganagana ra. Mo nagiingon og intermittent, meaning coming and going at intervals, or not continuous, or hinunta occasional. So akong balikon, ang pagtuon sa pulong sa Dios nanginahanglan og disiplina sa kaugalingon. Not only sa gana lang, but it should be consistent, persistent, ug ang atong attitude ngadto yan ang atong buhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios should not only cold or lukewarm, but unsa? Boiling hot. Kanang nagabukal-bukal gyud ang atong attitude ngadto sa pulong sa Dios. Mura manggod og namutang ang Bible study og last recourse na lang, meaning way lain ang buhaton, sige, mo Bible study ko. Mura gud og pakapi na lang in town ng Bible study. Kasabot ka? And yet, Kristohanon ka. You are a Christian. You claim to be a Christian. You know you're going to heaven one of these days. You know nga matubang ka na ni Ginoong Jesucristo naon sa may imong himuon dito. Waingon ba lang ka, o Diyos, ni anak ko. Bawo ba yan tagun sa may tabo nato dito? O because of that, ato nang himuon ang pagpangandam, preparation karong higayuna. Nini higayuna ba karon? Nini karon nga nagtuon ta niini. Do you know why? Naibaw ka bang ano? Tungod kay right at this moment, niining panahon nga nagakinabuhi ta sa Christian way of life, gihatag kining higayon nga makaandam ta sa itong kaugalingon ra ba? Paminaw, ang positibo nga kawabuton is a matter of individual choice. And most people turn aside long before reaching the goal of understanding. Mao na ang mo resulta. Inay ba hinoon, nahibaw silang nailabang makagagahom, hatagan silang chance nga makasabot. Nadiha na. That's why, mailanta nga usas mga isyu sa tao mao ang unsa kabubuton. Madungog nimo, our volition. Volition is the issue. Volition is the issue in the angelic conflict. Namang go espirituhanong away. Og nahibaw ka ba? Ang issue sa volition maunay mo determinar sa sangputanan sa matag usa ka tawo born on this earth. Imo kabubuton. Dili makabuot ang Dios nimo. Nahibaw ka na niya na. O tingali mo ingon ka
Oh, kay bao man di ay ang Dios nga dili kumutuo niya nganong gipakatao pa man ko sa kalibutan. No, magbuot ba di ay ang Dios sa imong ginikanan? Ha? Hoy ayaw na ninyo himua ka ng tawhana kay di ra ba na mo dawat nako. Hingon ba ang Dios? No, dili ingon ana. God does not do and say that. Di mo hilabot ang Dios ana. Mao hinungdan nga no, nga importante pagayo nga masabtan ta kinsa ang Dios. Who and what God is? Unsa ang iyang mga pamaagi? Mao ni gitawag na protocol. Kinahanglan tun-an na to ang iyang protocol, iyang mga pamaagi. Unsa iyang mga kalaki? Unsa iyang sistema? You see? Now, usa sa angay nga atong ipahimutang karon sa pagtuon niini kinaiya sa Dios iyang pagkahingpit nga pagkamatarong mao nga God is a person. Okay? Yes, God is a person, but only that we cannot see Him because God is invisible. Now, kita o mamatay ta, ma-invisible naman punta. Gusto? And yet, ang Biblia nagasulti nga. At the moment we die, yan ang higayon nga kita mamatay, we become unsa? We become absent in the body, but face to face with the Lord. Now, mo ni grabe bitaw. Kaya makakita kag minatay, a dead person, nga gihaya, what you see is his body. Gusto? Iyang lawas na na. And yet the scripture says, if that dead person is a believer in Christ, he is already face to face with the Lord. Dili ang lawas. Kanang patayng lawas nga imo makita nga gisod lungod, wala siya diha. Wala ang tinuod nga siya, wala tuan na siya naong sa Dios. Ako naman ni gisgutan, di padugay, panako lang ni gibalik. Aron di na yun din mo makalimtan. Mabitaw ng, kung maghisgot ganit tagminatay, mabitaw ng usahay, kanang naay daghan kayong nindot ka mga istorya o pagsaysay sa kinabuhi sa namatay, kana manggawas ra ba na inigkamatay na sa tao, di ba? Anara na manggawas. Labong buhi patong tawhana, wag yun manggawas ng mga nindot nga istorya bahin sa kinabuhi atong tawhana. So, ug na mo'y mga nindot nga istorya bahin sa kinabuhi sa katao, hala, isulti na ng daan, labong buhi pa na siya, ay naghuwatog, mamatay na siya. Isulti na ng daan, kaya ron madungog sa unsa mga katawan. Uy, sikuan, maing tao ra ba jud to? Kung isulti nimo nas namatay, wala diha siya. Ug magtutuo to siya, tuan na lagi naong sa naong na siya sa Dios. Kanang patayng lawas nga imo makita, di na kana siya, bagaw na lang na lagi diha. Bagaw. Yang tinuod nga siya, tuan na sa iyang right place with God. Kasabot ka? So, lawas ra nang imong makita diha. Apan siya tuan na face to face with the Lord. Nanas primero ay segundo Korinto 5:8. Basahan na. O yung katingali na pamanlagi na siya diha. O, lawas na. That means that when you die and go face to face with the Lord, if you're a believer, makita na nimo siya. Nga naman, you're going to be face to face with the Lord in the Spirit. Kay ang Diyos is in Spirit. Mabitaw nga, ang pulong sa Diyos, nagasulti nga, while ni apata dinhi, ni apata nining atong lawas nga madunot, God, remember, God is Spirit.
So kita dinhi nga niya pata sa atong lawas should worship God not in body but in spirit and in what? In doctrine, in the truth. We should worship God in spirit and truth. Look at that. Why do you think? Nga naman, tungod kay ang Diyos, tinuod, matuod. God is real. God, as we have said, is a person. Di lang nato lagi siya makita, but He is very, very real. Ang tanan natong una-unaon, bisan wa pa nato isulti, makita, dayag pag-ayo ka na sa Diyos. Kinaklaruhan ka na sa Diyos. Because ingon ana ang iyang pagka-Diyos. That is who and what God actually is. Kasabot ka. So therefore, di man ini, get this. When God becomes real in your life, then mao na ni ang sinugdanan sa imong pagtan-aw kung unsa gyud di ay kagrabe ang imong pagkinabuhi as a believer in Jesus Christ, as a Christian. That is the very reason positive volition is a matter of individual choice. Even those who want to know God are caught in the dark labyrinth of ignorance and human limitations. Kung ang imo rang tawhanong nauna ang imong gamiton ngadto sa Dios, na wa gyud kay chance, wag gyud kay abutan. So akong balikon, di yung ka makatugkad sa pagsabot bahin sa Dios kung ang imo rang tawhanon nga pangisip o pangwinta. Mao nga ang resulta, daghang hulagway sa Dios magawas. No such thing. Ang tinuod matuod rang hulagway sa Dios ana as doktrina nga nagalihok na diha sa imong panghuna-una. Mao nay tinuod nga hulagway sa Dios. Once Bible doctrine, the principles of the truth, nagatuyok-tuyok na diha sa imong panimuot, circulating in the stream of your consciousness, garantisado nga makita na nimo ang Dios. Did you know that? Nabasig na uban ninyo moingon, uy, kuyawa ko na mura man tag kuyapan na mahadlok ang tana. No. Anong mahadlok man kang magkakita sa Dios? Nakitang tanan adto man mo sangpot sa ato pagkakita niya. Ano mang mahadlok man? All kinds of religious and philosophical theories promise to lead us into the light, only to dead-end us in falsehood and evil. Romans 1:21-23. Karon, how do we find our way out of ignorance? Unsa may itong himuon? Kay kung tawanon ra, wag yun tay mao kinahinungdan nga no. Ang ubang mga tao, kinahanglan nga na ay visual aid mo lagi na. Karon kunuhay, makahinomdom sila sa Dios. Kinahanglan visual aid, aron makahinomdom sa Dios nga naman. Tawhan mo naman na nga pamaagi. Aron ang Dios mahimong tinuod kunuhay para nila. Kinahanglan na ay makita, matud ba nila. And yet, wag yun na sila makakita. Nga ang Diyos, misulti yun siya mismo sa pag-ingod, I am spirit, and those who worship me must worship me in spirit and in what? Truth. John 4:24. Now, usaw man puding ubang mga tao, tawhanong mga pilosopi, tawhanong mga pamaagi. Unsa gisulti sa Isaiah 55:9. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na, tungod niya na, because of that, wa gyud tay atong mahimo sa atong kaugalingong panguna-una
nga makakita sa Dios until we're able to acquire the mind of Christ. Huna-huna ni Kristo. 1 Corinto 2:16. Basahan na. Once nga imo nang maangko ng una-una ni Ginoong Kristo, and you know the mechanics how to acquire it, then usa pa nimo masinati ang pamaagi nga gipahimutang sa Dios. Don't you ever forget the fact nga ang Dios is Espiritu. Okay? Ug ang tao spiritually blind, buta, spirituhanon. Paminaw. Unsa ang mas tao pag-imagine sa Dios? If God is spirit, therefore, man has to have spirit in order for man to be able to communicate with God, in order for God to become real to man. Man must have a spirit. Namo na. Apanon sa man ang tao at the moment he is being born physically din sa kalibutan? Tubag? He is spiritually what? Spiritually dead. Patay. Tanaw ragud ang kanang pagabutanga o kahimtanga. Now, niining adlaw, samtang nagtuon tabay kinaiya pagkamatarong sa Dios. If you are a believer in Jesus Christ, remember, you are spiritually alive. Kay magtotoo ka man. And therefore, naa na kay katakos nga mupursigir nga imo nang makita ang Dios nga tinuod sa imong kinabuhi. Therefore, the only problem din kung di ka na mudangat sa imong kinabuhi, when you do not have the Spirit, or maybe you are a believer, but the problem is, wa kas gahom niya ng imong spiritual nga kahimtang, then we cannot discover God's character or personality. Namaw na ni karon ang mainungdanon. Kana bang mo hinumdong kag tao? Kasagaran nga you try to remember somebody, no? Di ba ang iyang naong o itsura ang imong pagkahinumduman? You know, there will come a time na you won't be able to form o recall sa iyang itsura, and yet makahinumdum ka pa sa iyang kinaiya o batasan, di ba? Mayon kag kadto ba siya si Kuan bitaw? Unsa may porma adto niya? Di na ko kahinumdum. Pero mao gito siya palamuot sa among klase. Ingon na ba? Mao gito siya maldito kanunay sa among klase. Pero nakalimot na ko iyangan, nakalimot na gani ko hitsura niya, pero nakaibaw kung mao gito siya. Nakaibaw kung didto gyud siya, pero di na ko kinumdon sa porma siyang naong. Why? Tungod kay ang mahinumduman ra nimo niya mao ang iyang kinaiya o iyang batasan. In the same token, since we cannot physically see God with our naked eyes, ang atong paghinumdum, pag-recall bahin sa Dios, mao ang atong pagkat-on sa iyang mga pamagi, sa iyang kinaiya, character, sa iyang personality. But into our darkness shines the grace of God. Musidlak ang grasya sa Diyos tungod kay Diyos nagapadayag man siya sa iyang kaugalingon. He has revealed Himself. Ngay pangutana, asa man nato makita ang Diyos? Where do we see God? Listen, when we respond positively at God consciousness, it becomes God's responsibility to provide. If you are an unbeliever, mo provide you siya gospel information about salvation whereby we can believe in Christ and thus enter into an eternal relationship with God. Mao na.
Nahimong obligasyon sa Dios gyud. Basta positibo lang ka. Ug ang Dios has revealed Himself in the Bible nga mao ang una ni Kristo, 1 Corinthians 2:16. Ang maayong balita sa kaluwasan is only one of many categories of Bible doctrine. You should know that. So if you are an unbeliever right at this moment, remember this. Ayaw kalimtin there is only one way. Usa ra gyud ka paagi nga kinahanglan di na kininato kalimtan. Ang bugtong paagi, the only way, and this is God's way, nga maangkon ta ang relasyon ngadto sa Dios mao kini. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Mao ni pamaagi nga gipahimutang sa Dios, bahig kaluwasan. Ug walay lain pa, wala. Okay? Ug kanang maong pamaagi, mo'y gitawag og grasya. Ngano man? Tungod kay iyahaman ka ng pamaagi sa Dios. Grasya. Kalimot ka nga ang palisi sa Dios mauman ang grasya. Pusa ang pamaagi sa kaluwasan, grasya. Ingon man ang kaluwasan mismo, grasya. Samtag yun na. Unsay gisulti si Piso 2:8-9 sa in English. We have been saved by what? By grace. Through what? By faith. This salvation is not of yourselves. It's a gift, gasa, sa Dios. Not of works, lest anyone should boast. Kitang mga tao, wag ito atong kaugalingong pamaagi aron makapanag-iya kitag relasyon o pagkadugtong ato sa Diyos wala. Wag ito atong kaugalingong paagi aron sa paghimo sa Diyos nga tinuod o real sa atong kinabuhi. Wala. Bisan pag usa na ka Kristiyanon. Always remember nga wa kay imong kaugalingong pamaagi nga mahimo ang Dios nga tinuod sa imong kinabuhi. Listen. It has all to be through the grace of God. Sabta pagayo kana. Grasya ra gyud sa Dios. So it has all to be God's grace. It has all to be God's unsa provisions. Iyarang pagsangkap, iyarang grasya. Lisod gyud og magsalig o musalig lang sa atong kaugalingon bahin ini nga atong pagkinabuhi sa tubangan sa Dios. Kaya ang kalagmitan kung may tabo nato as believers, ha? Ang malagmit nga mahitabo nato kung wa tay pagsalig sa pamaagi ug sa grasya sa Dios, mahog tas paghambugiro. Yes, tinuod na. Mambugiro man ta. Mahagbong tas pagka mapahitason. Mao na angay tang bantayan. We should be very careful. Apan ang Diyos gumikan siyang grasya, nagpahimutang na siyang daan. Ingon ana ang grasya. That's the reason why toward us, ngari ka nato, God has magnified His word above His own name. Reputation. Diya sa Salmo 138, versikulo 2. Now, kinigong Salmo 138:2, at the end part niya na magkasabot nga ngani, look at this, ha? Mas manungdanon pa ang doktrina kaysa ngan sa Dios. Did you know that? That God has magnified His word above His name. O mangoy mo abot nato mo sangpit lang ta sa Dios. Labi nagproblema. Kanya mo sangpit ka. Wag yun may tabo. Wag yun yung abot. Apan paminaw. Apan kung naakay pulong niya, if you have His word, diya sa imong kalag, well, nahibaw ka nag-unsay may tabo.
That's the very reason why kapila gyud nato ni emphasize that the doctrines of the Word of God resident in our soul are the only means by which we can know as to who and what God is, and thus come to respect and love Him. Mao ni atong reciprocal love ngadto kaniya. Kaya ang gugma sa Dios dili magyud mapakyas. The unfailing love of God. Ug mao na nga nahimo namang tinuod ang pulong niya siya sa imong kalag. Mao ni gitawag og personal love for God na imong gigamit ngadto sa Dios. Personal love. Mao na ni. Mao nga kuna atay ikatagbong tao, pangutan-na na siya, nahigugma ka ba sa Dios? Do you love God, sir or ma'am? Ug mutubag ganina siya, oh good, nahigugma mo lang, Dios na good na. Sundi dayog pangutana. Iyon sa manimo paghigugma ang Dios. Because the only way for you to have personal love for God is for you to learn pagkat-on, pag-ila niya sa iyang pagka-Diyos. Pinagi sa pagtuon sa iyang pulong. Kaya paminaw, kung imagination o pag-andura ra ang Diyos para nimo, wa gyud kay mahigugmag handurawan imagination, wa makahigugmag imagination. Di man nimo mahimo higugmaon ang imagination o handurawan. Di man mahitabo na. Kinahanglang mahimong tinuod ang Diyos in order for you to love God in a personal way. That is the reason why respect and love for God only occurs when you have come to know who and what God is. Only through learning Bible doctrine can we accord Him the recognition, honor, and glory that He deserves. So, soblion tas pagingon din wa tay ato nga mahatag sa Dios nga makahimaya niya wala. Di man din na gyud na. Isil-sil na si mong una-una. Wa tay ato nga mahatag ngadto sa Dios nga makapahimaya niya. Ang Dios ra, ang labing tinuod, ang Dios ra ang makahimaya sa Dios. And you know what I mean. I don't have to emphasize this. I don't have to re-explain to you. Kaya ato naman hindi isgutag maayo. Review naman lang na. Upon get this, the only way for God nga makaglorify sa Dios is for you to be a winner. Kasabot ka? For you to be successful in using all the provisions that God has provided you. Kung malampuson ka nga nakapahimulos o imong na-exploit ang tanan nga pagsangkap sa Dios, unya nagakabot ka ra gyud sa gitawag taog area of spiritual adulthood, mao ni atong gitawag og the sophisticated and unique spiritual life, UCBA. Unya inig atubang nimo dito sa judgment seat of Christ, bima. Doon na kay confidence, na kay pagsalig, kana mo ay makapaymaya sa Diyos. Nagasabot ka? Mao na. Apanunsaon man nga, daghan magyong tawahan ng pangunahon nga, kini mo itong buhaton aron mahimaya ang Diyos, kana mo itong buhaton sa paghimaya sa Diyos. And yet, wa giapoy katinuod. Moingon ang uban, kini ang buhaton nato paghimaya sa Dios. Unya, siguro ka niya na. Sigurado ka nga mahimaya nimo ang Dios sa imong gibuhat. Na napuros na ta pangiyawatan Pangiyawat. So napuros na ta pangiyawat. Anyet ang Dios wa gyoy pangiyawat. Kaya ang pamagi sa Dios klaro, tataw, tinaw, sigurado. So, 1 Corinthians 2:9 nagsulti, but as it is written, eye hath not seen,
nor ear heard, neither have entered into the heart of man the things which God hath prepared for them that love Him. Tanawa, ug sabta pagayo kanang maong bersikulo. Ang wa makita sa mata, ni madungog sa dalunggan, ug wa mo santop sa kasing-kasing sa tao, mao'y gitagana sa Dios alang kanila nga nahigugma kaniya. Mao ni binisaya. Kini gungong bersikulo really gives us more meaning, di ba? Mag-agad manggudog saon pagbasa ani. Kaya og imurang basahon sa laktod-laktod nga way hunong-hunong, mayon kag unsa man ibot pasabot ana, di man ko kasabot. Pero sa binisaya, klaro kayo. So akong balikon, ang wa makita sa mata, ni madungog sa dalunggan, ug wala mo santop sa kasing-kasing sa tao, mo'y gikatagana sa Dios alang kanila nga nahigugma kaniya. Dini atong dini lang una kita mo honong ni nga adlaw ug ato ni ipadayon ugma. So ayaw sipyat sa sumpay niini. Although ato naman ning gituki apan nga ato lang ning gilabas balik lang yapon gisubli nato aron sa ingon di nagyud nato kalimtan, magampo ta. Balaan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo nining matamis nga gayon sa among pagkikambitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat o Diyos sa imong pagpatinaw kanamo. Bahin sa imong kinaiya, sa imong pagkahingpit ng mga tarong, o sa imong integrity. Salamat nga among na klaro gayon ang imong padayag sa imong kaugalingon. Dasiga kami, O Diyos, sa pagpadayon gayon, adlaw sa pagtuon sa imong pulong. Salamat ni among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo, among bugtong manuluwas. Amen.